Tal na ka man, sir. Nagbasi mo na tako, Juan. Ay, naku. Ay, naku. Ay, naku. Adoptaman di kolektoran sabi. Nakasiraman ti balayin at napanandaman nga tadagijayan, aya. Ay, naku, sa ano mo to na ito ikaw pa'y kwarta. Nga apay mo gaminday ta mga kolektor ang tutto dulagaro dun di pala nagdeo. Apo! Apo! Amdyo na! Apo! Tawan sama mo time. Apo! Amdyo na! Apo! Ma! Magsingira man ti landing yo! Apo! Nakalakmat. Apo! Madam! Apo! Apo! Madam! Magsingira man ti landing yo! Kistibol lang natin. Kistibol. Oh my God. Ano? Oh my God. Ay, napanan na nga taday, Jai. Nawan nga talaga. Ampay. Napanan na nga taday, Jai. Ay na. Nalibasan nagtataa. Lumampay ti ko na. Hindi ka uraya. Ay, urayan ka. Is mo. Naman ni sir! Sir! Nagpangke! Grabe mo dito ang isbo mo, sir. Apay man ang litro kinainom mo. Abay! Nakukunta! Kaglamlam mga garod, sir. Tawang pa'y pagbayad ko. Ay na! Po! Mamjong na! Dahil tagamin kat maganda biyo kahit po. Hindi agutang kayo. Binigat nga makita kayaw. Ngamitat ka pa nagsisingirin. Tala aglamlam mo nga. Hindi ko kuhain yaw na. Ay na, Apo. Tal na ka man, sir. Nagbasi mo na tako ka.